Ang gugma sa Dios dili muhupay, dili magtipid, dili mag-ihap. Maayong adlaw kanatong tanan. Ako si Eric Justin Baruga, usa ka Configuration Stage 3 Seminarian gikan sa Diocese of Masbate. Kasamtangang ania sa Seminaryo Mayor de San Carlos. Mamalandong kita sa pulong sa Dios. Nakaunahuna ba kamo? Mahimo ba gyud ba nga itanom ang gugma bisan asa? Bisan sa mga dapit nga dili angay o sarado? Sa atong ebanghelyo karon, gipakita ni Jesus nga ang gugma sa Dios gipang-apod-apod nga walay pili. Ang tanang matang sa kasing-kasing nakadawat niini. Ang mga matig-ahon, batuon, tunokon ug mabungahon. Ang liso, ang pulong sa Dios mao ang iyang gugma nga matinud-anon ug mapadayonon. Apan ang labing importante mao ang yuta, ang kahimtang sa atong kasing-kasing sa pagdawat sa iyang gugma. Ang dalan nga tig-a nakadawat sa liso, apan dali ra kini gikuha. Sa batoong yuta, niturok ang liso uban sa kalipay, apan tungod kay wala kini makagamot, dali kini nga nalaya. Sa yuta nga puno sa tunok, ang gugma na pugngan sa mga kabalaka, kalibutanong kalipay ug kasamok. Mao nga napalong kini sa dili pa moturok ug mamunga. Apan sa mabungahong yuta, ang abli ug andam nga kasing-kasing, ang gugma miturok, milalom ug nagbunga og daghan kaayo. Pagkabuutan, pasensya, kalipay, pagpasaylo ug kalinaw ang mga bunga sa espiritu. Makita nato nga ang magpupugas nagpadayon sa pagpugas bisan pa sa yuta nga daw walay ikabunga. Kini nga sambingay nag-awhag kanato sa pagpamalandong, dili lamang kung giunsa nato pagdawat ang gugma sa Dios. Apan usab kung giunsa nato kini pagpanghatag. Nagpakita ba usab kita sa dakong pagkamanghihatagon sa Dios diha sa atong pamilya, silingan, ug sa mga tawo nga wala nato hiilhi? Sa pagbuhat nato niini, mahimong agianan kita sa gugma sa Dios nga mopanghatag niini bisan asa, bisan pa og adunay masayang. Busa mga igsuon, pangutan-on ko kamo pag-usab. Mahimo ba gyud ba nga itanom ang gugma bisan asa? Bisan sa batoong yuta, sa tunokon, ug sa matig-a nga dapit? Pinaagi sa inyong pagkabuutan, mga pag-ampo ug pagkaabli, ang gugma makagamot. Always remember, to love without limits is to plant hope in every heart, even to the hardest ones.